trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Domingo sa pagkabanhaw. Karon mao ang Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Si Kristo buhi. Si Kristo nagmadaugon. Siya namatay apan nabanhaw ug wala nay gahom diha kaniya ang kamatayon. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoo maoy katumanan sa tanang panaad sa Dios diha sa kasulatan. Kini mauusab ang bugtong kahulugan sa atong kinabuhi sa pagtuo. Si San Pablo nagpamatuod niini sa pag-ingon, kun wala pa madbanhaw si Kristo, walay kapuslanan ang among pagwali, ug walay kapuslanan usab ang inyong pagtuo. Apan tinuod gayud nga nabanhaw si Kristo, tinuod gayud nga buhi ang atong Ginoo. Busa, uban sa tumang kalipay ug sa walay kamatayong paglaom, palihog manindog ang tanan ug sa ulugon ta ang sakramento sa atong kaluwasan. May buntag inyong tanan, no? Magmisa na ta, kaya ko kayong fiesta sa atong simbahan. Kinadagan ang pagkabanhaw sa tuwang Ginoo. Ang iyong kamo, na manimba na ta, dili ta mananaw, no? Linggo mananaw na ta. Musimba kita, no? Moawit ta, motubag ta, moampo ta, mobarug ta, muluhod ta, no? Haron yun ato yung masimba ang Ginoo diya Santos nga misa. Mangandam na ta, nanang kandila, nanang Santa Cruz, o kanato na sugdan ang Santos nga misa. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo tinuol nga nabanhaw, alleluia. Kaniya ang himaya o gahom hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Aron maandang kita pagsaulog ng Santos nga misa, magigsoon, basulan na to ang atong mga sala. Nagagupisal ako sa Dios, Amahan, magagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsuon, nakalapas na ko o yamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat. So na pagbuhat, kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala, busa ng amoy ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa mga anghel, mga santos, kaninyo mga igsuon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, masiluon ang atong mga sala, darong adtos kinabuhi dayon.
Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahit tasan. Kahit sa iyong mga tao, dinhi sa iyo na. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, nagagagawin sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagadasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imo, himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaligtasan. Ginoong Jesucristo, tumanan sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, tawag ang dasala sa kalibutan. Kaluy kami, ipanagalikod sa tuwa, sa amahan, tawatan, mag-ampo kita. O Diyos nga karong adlaw, pinagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo hanggang haan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon. Itugod kanamo nga moyo kami na magsaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga nabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinaagis sa pagbag-o dire kanamo sa Espiritu Santo. Kini amo gipangayo pinagis sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Si San Pedro misaksi sa kamatayon ug pagbanhaw ni Kristo ug nagwali sa maayong balita nga ang tanang mutuo niini maluwas. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa sulat sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminawon. Si Pedro miingon, karon na ila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo
sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Jesus mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus, nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami og nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita, ngadto sa katawhan o sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios, paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta, nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Pasalamatin ninyo ang Ginoo. Kaluoy niya nakalungtad sa kahangturan. Pasultihang balay ni Israel. Kaluoy niya way utlanan. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Ang iyang tungkamot sa Ginoo, iyang gibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kundi mabuhi. Isang yaw ko iyang ngalan. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Ang bato nga Gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kahanto. sa Ginoo. Kahibulong
Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Si San Pablo mipahimangno sa mga Kristiyano nga sila gipanag-iya na ni Kristo kansang kinabuhi langit nun ug dili na yutan-on. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Atong paminawon. Sanglit, gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atuas sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo. Ug inig pakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan. Nakita niya nga ang bato naligid nagikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro o sa mga tinun-an nga gimahal, sa tinun-an gimahal ni Jesus. Gingnan niya sila. Ikuha nila ang lubnganan, sa lubnganan ang Ginoo. Ug wala kami mahibalo kung hain nila siya ibutang. Si Pedro ug laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan sila duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga bidagan kay kang Pedro niya una pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya og iyang nakita ang panapton nga lino para wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya dito ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya, katong tinunaan nga niuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab. Una kita siya og mituo. Wala gyud gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Nabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong giawit mga igsoon sa Salmo. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, magmaya og maglipay kita kay ang Ginoo nabanhaw na mga igsoon. Magmaya og maglipay kita. Kanino pang unta gyud, no? Sa atong kasing-kasing karon
nabakag yung pagmaya o paglipay karong panahon na. Kaya ba bita ta nga anak ko gyud rod nga butang ang nanasa ko huna karon ang labing dakong pangutana gyud ba nga naas mga huna sa mga tao karon mao kanos ang taon ni mahuman ang krisis sa coronavirus. Kanos ay ang taon ni ang kuya ko mga igsoon mao kini kung makadungog tas tubag sa mga eksperto ba kamingon sila this will still get worse before it gets better. Daghang pang kinabuhing makalas ini. Thousands and thousands. Sa dili pa kini mawagtang. No? Mangigsuon, nabitaw nga kita giawhag kita ba? Nga nining panahona una let us biguno to tong paglaom. Let us hope for the best. Ikaduha, let us prepare for the worst good. And of course, the most important thing is, ampo kita. Let's pray. Atong gisaulog karon ang pagabanaw sa Ginoo, no? Easter Sunday karon. Pero timan ini, doon natin Easter Sunday, to kay atong binidya may Good Friday. Nagpasabot kini nga atong Good Friday nakita na to Ginoo nag-antos gipatay sa krus namatay siya, no? Pero karon ning Domingo karon nabanhaw na siya. Nagpasabot ka na nga nabuntong na gyud sa Ginoo ang kamatayon kay nabanhaw naman siya. Nabuntong na sa Ginoo ang gaba, no? The curse tungod sa sala niya nagdiiba. The evil and the devil. Nabuntog na niya kay nabanhaw naman siya. Uhibaw ka sa hinindot ni ini, tugay kita ba nga nabunyagan, kita nahiusan ni Kristo, diha siya kamatayon, kita usab, may uban niya sa pagkabanhaw. So talagang sa metabo ni ini, kadi ay kita luwas na. Luwas na. Luwas na sa kamatayon. Luwas na sa gitawag to sa gaba ni kalibutan na. Luwas na sa gitawag to mga katalagman. Even this gitawag to coronavirus. Believe it. Kining coronavirus kung naghamok na to ba? Muni kaaway na to nga murag ingon la di makita. Lamo pang di makita ang tambal ang solusyon ni ini kanang panahon na. But there is one way of looking at it nga to siya makita. Na ibaw ta kita nato nga kining coronavirus, corona kini nga dunay virus ba? Nga naghatag nato gitawag tog kamatayon, nga sakit sa lawas, o mga pag-antos kanang panahon na. We see that. Pag-ibaw sa unsay pananaw sa Santos Papa ni ini sa iyang wali, lingon siya, nga kining gitawag tog coronavirus ba is a wake-up call. Tungkay kini mga tao, kita mga tao karon panahon na ba? Kung sa itong pagbugtaw yun, pagbugtaw nato sa bahandi sa kalibutan, dulas at sa ning kalibutan na, sa itong mga damgo ba, mga ambisyon, makalimuta sa gitawag tog yung mga inustisya nga atong mahimo sa mga gubot o kagubat o kagulihang. Makalimuta sa tuaw sa mga kabus. Makalimuta sa gitawag tog sa ato ang kahimtang sa kaniyahan. O kita nagtuotang sa pagpatuyang ni ini, we still expect to be healthy in a sick world. In a sick world. Dagway kini sa coronavirus. Atong Biyernes Santo, nakitaan ko ni Gyod. Nakitaan ko ning itsura sa coronavirus na asa o sa itong Ginoo ang corona nga tunukon
nga iyahang gikurunas na nagnakuruna sa iyang ulo, nga misambag siya mga bagul-bagul diha o nituo na lang yung dugo, nga hinungdan siya pag-antos ug sa tanan gani sa kamatayon. Nakita ako ni. And that's it. Hindi mo kamuta nagkakanatan kurunaha. No? Di matana para niya. Pahan matana nato. Nagsimbolo mo na sa itong kasalanan usab ug pagpakiwala ng kalibutan na. No? Nganong naaman na ni Jesus. Pero iba baga, sa gibuhat ni Jesus, ang kanang ihatong kasakit, makasakit o kasakit, ng simbolo diha sa krus, diha sa korona, iya kanang gibutang sa iyang ulo sa Good Friday, pag-antos. Sa gibuhat niya, iya kanang gikuha na sa ulo, gibutang siya ha, o ang naa ang iyahang korona nga pugmos balang kasulatan Book of Revelation, ang korona ni Kristo nga ang korona sa katarungan, korona sa himaya, korona sa tunhay kinabuhi, mao iyang gikorona nato karon today sa pagkabanhaw. Mao kini pangigson nganahan nabanhaw na ang Ginoo o kita luwas na ug koronahan ta niya sa korona sa himaya, sa katarungan ug kinabuhing dayon. Mabitaw nga pung pa ni San Pablo ba karon sa kanang pagbasa. Yung sa timan inana luwas na mo. Ayon mo pahigot ning kalibutan na sa kahukog kalibutan, sa bisyon sa kalibutan nga kalibutanon nga naa sa sala. Pagpuyo na mo kay mga nabanhaw na mo. Luwas na mo. Pagpuyo na kinabuhi nga langit nun, tarong nga kinabuhi, puno sa himaya, ug bag-o nga kinabuhi. Muna po. Mabitaw, magigsuon. Nga, yun ko nga, what we need today, no? Nga, di taon ta, doon na taan ang gitawag na ito, paglaong ba? Hope, yun. Hope nga gikan sa to ang pagsalig kay nabanhaw na ang Ginoo. O kining hope ba? Hope of the best. Iba ka sa ning ning hope. Kining pagdaang malaumon, ang ngit-ngit na kaugmaon sa hamusanag. Kung malaumon ka, ang imuhang gitawag na itong mga problema karon, doon na kay igong kusog kaisog paglahutay. Because if there is hope, there is hope. Muning siya, let us have hope today. With our hope for the best, yun. Hope for the best. Kinabanhaw na ang Ginoo. No? That means, nga, ato mga krisis karon, no? Bisag gini sa kamatayon. Kinakamatayon mo, number one na krisis ito kinabuhi. Kung siya, kinunan na ni paglaong. Ni paglaong. Ang kamatayon, mga isa for example, ha? Makita na to. Kung mahitabo na nato, mura na gitawag to, that's the end of our life. Kung kinabanhaw man ang Ginoo, mga igsuon, dili na. Manipong ni San Pablo, 1 Corinthians 15, no? Ningon siya, nga ito, uy, kamatayon, nabanhaw ng Ginoo, ang kamatayon, wana ang gahom, wana ang kalala nimo, wana kay gahom. Wana kay gahom. Dili na ka makapugong, makapugong sa gahom sa Dios, no? Di na nimo matangkahan ang lawas ni Kristo des lubnganan sa iyang pagkabanhaw. Dili na. The tomb is empty na gyud because God has raised from the dead. Ug usaban na sa mga igsuon, di sa mapugngan sa kamatayon ang atuang mismong kinabuhi. That means nga kita ning kalibutana. Ug madamlag mamatay man kita ning kalibutana. Pero ang kamatayon wan agi gahom. Ito kamatayon karon dili nakatapusan. Wan ang kalala kun dili ang kamatayon mao na gyud ang gitawag nato grasya nga kita mabalik na sa Dios. Grasya nga makaangton ta sa kinabuhi, the hope of eternal life. Grasya
nga diin makaangkon na ta sa glorified life in this world, din kalibutan na, even now, maangkon na nato, o wala natay, ang kamatayon, din na gitawag tog lugar unta nga atog yung gitawag tog dangunguyan ba kay mahibaw man ta nga kini mga igsoon natong namatay. Naruban ka nato and we will see them again. Nawa na ang kalala. Mga igsoon, tugod ko pagpaambit something personal sa kinabuhi karon. Nagwali ko ni ini, nahitabo sa ako ang kinabuhi o sa akong pamilya, o sa ka-tragedy o calamity. Namatyan ako namatyan ko sa kapag umangkon, nga I love so much yun. I love her so much. Namatay siya. She's 50 years old. Yangan si Joy, Attorney Joy Abangan. CPA attorney siya, 50 years old. Namatay niya. Nag-transplant ito siya sa kidney. It was beautifully done. Successful kayo. Pero di mo mabantay kaya iyang ulcer. Diha siya atakihan. It was then too late. He stayed 2 months in the hospital. It was devastating, actually. No? Wala may gitawag na tog. Ang iyangan Joy Abangan. And she was a joy to us all. She was a joy to us all. Anybody that has known her can say, if you get in touch with Joy, she's true to her name. Joyful gid siya. It makes you happy. Muna pagkawa niya, muna nawa ang joy sa kinabuhi ba? Mura kang nawa as if joy has end, as if the death nanibuntog niya. Pero you know something? We were just reminded sa iyang anak. No? Reminded. Yan indot kayo ang iyang note nag-post niya sa Facebook para sa iyang mama. Ginan niya nga iyang kuan so what ingon siya. Iyang note. You have fought the great fight, Ma. May you rest in peace in the arms of Mama Mary as she brings you home to the heavens, where you will resurrect along with Jesus on the 3rd day. We love you so much. That's why we will celebrate. We will celebrate your life in us. We will still celebrate. Maigsoon, marabag siya, I was reflecting because I know katuban niya sa Ginoo, I would imagine that because he has brought a lot of joy on people, and when he enters to face the Lord would say, who are you? And he would say, I am joy. And he said, oh, I recognize you. You have brought a lot of joy to many people. So enter into my kingdom, and where people are joyful, full of joy, full of joy, full of joy. Remind lang ko sa pag-umangkon, pade gani ko, na she is with the Lord. She is alive. She has risen. She is with us. She is joyful. It helps a lot. Amen. Manindog ta mga igsuon, no? Kunya sa pagkabanaw sa Ginoo nato, kita giawhag ta ato bago atong panumpa sa bunyag, ha? Kung doon na mo'y kandila diha naa sa inyo ng balay, kupting kandila, medyo kayo na. Mag-renew ta sa baptismal vows. So, buhatan na ito na taba na tubag kita. Kung na kandila, tangita, no? Mahigong makulihan ni Kristo. Pinaagi si Mesidio sa Pasko sa pagkabanhaw. Kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag. Or mabanhaw uban kaniya. Ngadto sa bag-ong kinabuhi, karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, paghuon nato ang saad sa tuang gihimo, saad daw sa tuang kaugalingong bunyag. Karon sa gisilikoy nato sa tanas, ug misaad kita sa pag-alagad nga
makanunayon sa Dios. Diya sayang santos nga simbahan Katoliko. Busa, palihog tubag in taon. No? Kamu, bagoon nato. Nagsaliko ay baka mo kang Satanas. Satanan niyang mga buhat. Satanan niyang mga haylo. Nagtuo ba kamo sa Dios, Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Tuo ba kamo kay Hesukristo iyang bugtong anak atong Ginoo, gianak ni Maria nga Birhen, gilansa sa krus, namatay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan? Katuo ba kamo sa Espiritu Santo, Santos Katolikong Simbahan, pag-abitay sa mga santos, pasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon? Ang Dios nga gamahanan sa tanan nga atong Ginoong Kristo, naghatag kanatog bag-ong pagkatao pinagi sa tubig sa Espiritu Santo. Ipasaylos tanan tong mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Kristo hangtod sa kahangturan. Amen. Congratulations sa pagbagwag sa inyong panupa sa bunyag, no? Salamat. Pag-ampo sa katawhan. Mudangop kita gadto sa Dios Amahan kinsa dili gayon mo pakya siyang pag-alagad siya mga alagad nga naglaom kaniya. Sa matag pangamuyo kita moingon, ikaw ang amo ang pagkabanhaw Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw Ginoo. Alang sa tibuok simbahan nga sa dapit ug sa tanang panahon magsangyaw siya sa himaya sa pagkabanhaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ikaw ang pagkabanhaw Ginoo. Alang sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga maligid na unta ang dakong bato, nga mitabon sa pagsinabtanay ug pag-inigsuunay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw Ginoo. Alang kanatong tanan, nga masinati unta nato ang pagkabanhaw ni Kristo, pinaagi sa atong pagpasaylo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ang pagkabanhaw Ginoo. Alang sa mga masakiton, nga mahupay unta sila sa pagkabanhaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ikaw ang pagkabanhaw Ginoo. Alang kang Monsenyor Kamumot, Obispo, nga mabayaw na siya sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, hilabi na si Joy Abangan, nga ang walay pagkapalo nga kahayag sa nabanhawng Ginoo, madanaag unta kanila hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaya magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa Dago ikaw Diyos na nagkalibutan sa maghahatang nga dawat ng mga kanihalad kanimo ang pang-abot siya taginamas ka basta mahiwalang ka namang kalan sa kinabuhi. Panagsagol yung tubig kong Ginoo. Magamit tayo Ginoo sa mga pagka-Diyos. Magamit kami sa mga pagka-Diyos. Sabi ka nag-ampit sa mga pagkatao. Dahil nag-Diyos na nagkalimutan na kayo magkahatang nga dawat naman ihalad kanimo ang binungabot siya ta. Ginamas ka basta mahiwalang ka ng mga ilimnon ng Espiritu. Dawatigin mo na sa Kristo ka lang sa kasi mo sulog na para sa
siya ko Ginoo sa akong mga sala. Dili siya kasang kadautan. Maigsoon mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa kamaha magkagagahom sa tanan. Ginoo, nagahalad kami sa misa nining mga pagsagdiya sa kalipay sa Pasko. Naginini ang imong santos nga simbahan. Sa paaging katingalahan na bag-o, pagpakatao o nailamahan, kining pangayo din ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nagpasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan, Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayod, malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Palibin na gayod, ning adlawa nga mahiyaon, kano si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero, nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, usab ang mga anghel sa langit, biduyo pag-awit sa imno sa imong himaya, dahil silang waghunong nga pag-awit. Sanctus, Sanctus, Sanctus na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o lupa, sa imo hinaya, usana sa kaitaasan. Unang nag-aangkin sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitaasan. Santos, ikaw Ginoo, tutubaran sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Anong mahimo kinialang ka namo, lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimog mipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat o pag-usabong daig. Mihatag niya ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoong kumungutanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo maligay. Ano paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo, to kaimo kaming giisip nga angangan mo atubag mo alagad kanimo.
Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung numigino mong simbahan sa tibok kalibutan, yung mga maghingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuusa may igsuon na mong nangamatay, malao mo nga banhaw sila, ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dahil sila tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos ang nakatuman sa imong kimabuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kaniyo magagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Alleluia. Mag-ampo kita sa itong amahan at itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan mo na nasa langit, pagdaygunan mo ngalan, umabot ka na ang imong ginhari, matuman ang imong pagmamahal, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug Sa'yo kami. sa among mga sala, maingon na kami nagkapasay sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa mga kami ginuya mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Ang tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Hangtod sa kahangturan, Ginoong Jesucristo na ingkas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga salak, walang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kita na ito atong panag-inig sa unay.
Kining Kordero sa Dios kinagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ng Kristo magkampi na kulas kinabuhing dayon. Ang dugo ni Kristo mag-ampi na kulas kinabuhing dayon. My Jesus, I believe that you are present in the most blessed sacrament. I love you all with all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot now receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there. I unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan nga mahigugmaon mo sa grasya. Aron tapos mabag-o pinaagi sa misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himay sa pagkabanhaw. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang mga muyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, nagkaamong gigipili sila aron mahimong santos. Ang ilang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Dios magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa danyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Adios. Alleluia, alleluia. So, happy Easter ninyong tanan sa inyong panimalay. Happy Easter. Ngayon sa makadali lang mag-ampo kita sa Orasio Imperata alang sa gitawag at coronavirus ito mawala na kini. Tanan balihog. God our Father, we come to you in our need to ask you protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and the cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmissions. Guide the hands and minds of our medical experts, that they may minister to the sick with confidence and compassion, and those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. May the help of all Christians, Saint Raphael the Archangel, Saint San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Pray for us. my dear Signor Santo Niño, have mercy on us. Amen. Magampo kita. Ginoong Diyos, imong gisilutan, gisunog,
gipatay ang mga lumulupyo sa Sodom ug Gomora. Kansang mga lumulupyo nagpakasala batok kanimo ug sa isig ka tao. Gibaliwala ikaw nga nagbugna kanila sumala sa imong larawan. Sukad sa tuig 2019, kalit mikaylap ang coronavirus sa tibuok kalibutan nga hangtod karon wala pay tambal nga napalgan. Nahadlok kami nga kining virus usa ka gaba nga makapatay. Gaba kay ang salapi mao na ang gipaka Dios. Sa gubat gugma batok kadalo ni daog ang kadalo. Atol nining Domingo nga ginasaulog ang imong pagkabanhaw. Kami naghinulsol sa among mga sala. Pasalua kami. Kaluy kami. Banhawa ang among makalag aron mapawala ang coronavirus. Amen.